Sa paambit o wali ni Arsobispo Palma Talahuron diri sa Sugbo, nga matud pa sa Arsobispo Palma, ang Dios naghatag og kusog, ang Dios naguban sa tanang panahon. Sa to pa, tukma ang ipahayag ni San Agustin nga in God's eternity is a constant present. Fundamentals of the Catholic Dogma, page 37. Sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 36, God is eternal, without beginning and without end. Perting tukmaa mga kaigsunan nga kung naa ka sa tanang panahon, dili ka mamatay. Kaya ang Diyos nagingon ang pulong sa Ginoo nga labaw pa sa magisterium ang pulong sa Diyos, Catechism of the Catholic Church number 86, 1 Timothy 6:16. Siya nga walay kamatayon nga dili maduol naa sa adlaw. Nga Roma 1:23, walay kamatayon ang Diyos. Niya Catechism of the Catholic Church number 47, the Church teaches there is only one true God. Usa ka matuod nga Dios. Unya ang matuod nga Dios buhi kanunay. 1 Tesalonica 1:9. Salamatan kay nato si Arsobispo Palma siyang paambit o wali nga nindot kayo.